Dara Mactan Shrine guys. Oh. Ayos kayo na guys. Atong sudlo nito guys. Dito taga parkingan. Ano pwede ka parking ang motor boss? Asa pwede ka parking motor? Ano ka sulod Mactan Shrine? Ang pintuan sa pitas at Nakita na tanan ng mga envelope nga ikaw ni Mayurahang. oh, Nakita na tanan di. Siyang mangitaan ta ko kay mura akong gari diri. ano, Nakita na tanan di. Asa man to gigayo, gipagayon diri sulod. oh, Nakita naman di guys. Sayang nga dito tagakuha ni boss. Dirito gipagayon no katong sobre nga gikuha ni Mayurahang ba? oh, Ito ganing iya gipapangita. Dirito sulod. hindi magkansay. Nakita na tanan. Murag abot lang, murag wa man. Kanan. Ngita ako yari lagi ko kay asa mang entrance ani diri. Ato tigas, tunay palay. So ya lagi na pangita kay mayroon kasi maka time. Adara dito. Kanan na balik. Ato. Sige salamat ha. Yan guys, wa pare duduaan ko na guys. Kasi wala kita mata ni guys. Ay. Kita pa sa diri ron. Kita yung mga kita ni sa sakali ron. Parking sa diri, parking ka. Kana na lang basta. Ara na. Waya natin patahan na diri. Boy. Ano boy? Atensya ni dire no? Nakita na ang ganang tong ko ni Mayurahang. Tong gipagayon ni Mayurahang ba katong mga sobre nga nay sunod kwarta ba? Wala ka ba day? Bay, kita ka bay? Nakita ni mo ang sobre ni kon? Ha? Tong sobre nga nay sunod kwarta ba? Wari ka day nangita day? Vlog. Oo, nag-vlog ka ba? Kay yari lagi ko kay mangita unta ko sa sobre wa naman nakita naman kuno tanan. Wa day kagabalita na de. Sorry ra pagdiri. Ako sorry na pagdiri kapit kay vlog na lang po ko diri kay sayang kay to pagari da. Dako mo day kan diri gawa no. Tiktoyo kum na diri ba? Ayos kastanan gyud dagan napoy mga nag-date diri yo. Nindot ni diri magabi na po guys. Ayoko na lang tani kay mo adto na pud ta kay magkuha na pud ko sa akong asawa karon kay mo out na pud karon alas City. So ayun, ayoko na nato diri Mactan Shrine. Mactan Shrine. Nato diri dapita o diri siguro to gipantaguan no. Tirin. Nagkagay mga nag-date, nagdudua, mga bata. Ayos, kastanan diri guys. Yo, hello. So ayun guys. Dinilang ko to bang atong video guys ha, kay wala naman tayo naabtan nga sobre guys kay wala naman napapas naman. Nakita naman tanan di ay mao na lang ni. Diri na lang ta kutob sa tong video. Diri igor lang ta mo gipakita o sa view tanan. Ano yung view diri sa Mactan Shrine. Ayan guys, thank you for watching.